Kinatasaan mga kabaro. Mura gilakong sa tubig mga kabaro, no? Tao. Grabe. Grabe, sulit. What's up mga kabaro? O kumusta? Sinsya mga kabaro, no? Tadtaod ko wala ka vlog mga kabaro. Sakaroon mga kabaro, na ako diri sa Parula. Diri sa Davao Oriental mga kabaro, no? Sa Gubjin. Kuyog akong asawa. Akong bayaw. Ay mga kabaro. Uy. Mo ni ako mga kabaro, no? Did-in sa Oriental mga kabaro, no? Sa may Gubjin. Okay. So, Pudbain, mga kabaro, mga gikan siguro sa Davao mga kabaro, no? Naani sa mga 5 hours biyahe mga kabaro, no? Biyahe namin ng 5 hours kaya nagikan mi alas 9. Nabot yung karon, no? Karon lang alas 2 siguro. Oo, alas 2 ka. Kapin niya, mo na mga kabaro. Sa karon mga kabaro, organic ninyo makita. Nga pure, wala edit mga kabaro, no? Kundi tuloy-tuloy. Ya kabaro, no? Hinahinay tagbaktas mga kabaro, no? O katong talahon ning nindot nga lugar sa Davao Oriental mga kabaro, dead-end road. Natulog mo nga ganina, good mind. Tidyo, natulog man siya, wala mo to nga gisayangan nimo ang view ba padulong. Oh, what? Sabi ni mong kuano, ano kabaro? Try na to mga kabaro, no? Makasakata karon murag daghaman nakapila. Uy. Ano rin mga kabaro, mga pasalubong. Souvenir t-shirt mga kabaro, no? Dari banda. Oops. Kabaro. Uy. Paliti main, duha ta main oh. Tara lang sa holder. Oops. Uy. Hello sir. San Agustin. Ang San Agustin ka pila diri ah? Pangalan sa sir, lugar sir. Okay. Di pangalan daw di? Ang pangalan ni diri ate, San Agustin. Cape San Agustin. Cape San Agustin. Asa kitang Cape San Agustin? Nadi diri ate, kini diri ah. Katong ginapipicture na. Nara sa mga? 500 ang yun, ani. 500 ang yun, ani. Ang ani. Kitchen na ako ah. Bernardino sa Kanya una na to gamay na ay sa para kapalat sa kanang pasada. Basta dito dulo sa planta. So parang pabalik naman mo no. Right side. So naga po na siya beach dito banda. Karon kay dito mo pili. Ay bagay pa patuyok man no. Isa na siya ka shoreline ma'am. Kay siyempre Bernardino right side na padung diri no. So, dagat. Pero kung pauli na mo sa right side. right side na karon. Before Bernardino at Bang. Before na pa. Before. So there sa Lapit. Pero Nana siya sa mati day? Ha? Langka, sa mati na. Ay, lisod man na siya dira ang kay bato kay na siya dira sir. Niya jeep lang jud ang makausahan sa mga. Pero ang langka dito like to our. Yeah, may hapon. Kabaro no. Siguro magmotor mo makabaro, murag dali ra siguro makabaro no. Kami mga kabaro daghan mo gud ni gihapitan, siyempre na ako mga kauban. Picture mo to nga 5 ka oras gid among biyahe. Katong tubig win oh. Dili good. Bugnaw na. Ice. Nice. Ice man ang pangita. Yan. Ako ibutan dito sa kuwan. Ito ko nabi. Maono. Ay, sorry. Tubig. Ano? Tagpilan tubig
Go. Sir, hindi tayo magkagmay niya. Parang tanggal ko. Magkanta ko alam man. Sige, sige, dua ah. Ang sana ya? Sayon sa'yo masulti niyo sa itong biyahe nga. Okay kayo. Okay kayo. Okay ha. Nadayon na good. Nadayon na gid abot na gid mi. Ano sa dinhi? Mga kabaro no, taod-taod po na mo nigi planuhan pero wala mi nadayon mga kabaro no. Karon nga wala na mo giplano. Karon ako. Nakay 5 mile. Ay murag wala na yung nanaka oh. Gusto na ninyo i-change ang Murag wala na yung nanaka ba? Hmm? Okay siya mga kabaro no, kay murag taod-taod po na akong biyahe mga kabaro no. Wah. Oh, 50. Kuha ito, 200 daan mo no. Sige na, ako na. Main, wanta ka natulog. Naidalan dito nga nindot. Bitaw. Abi na huwag lang. Oh. Ngunong si Andy, niya kuan god, pasaka. Makamatagig ka dito main ba? Tinan bitaw siya. Yan na po. Ito na po nitabuan sa kunan. Tingala anak ko ba? Hmm. Ito na po nitabo. Sige ba? Ah, Salamat. salamat, Migo. Mga kabaro no, mo ni ang pasulod mga kabaro no. Oops. Uy. Unsa ka ni atbang ani ya? Ay, sorry. Sikit na. Sikit siya na sa dati. Pasipiko. Sikit siya na yata na. Pasipiko siya no. Indonesia na mag-agot. Ano Indonesia na So, pwede ko na siya i-search. Indonesia na search ako rin. Buso-buso bak. Uy. Uy. Sige, salamat kayo. No, kabaro. Di na gid ang ato siminto mga kabaro ah. Op. Buso-buso. Uy. Welcome to Welcome to Parola with Cheryl Miharada. Uy, nanay simbahan na dito yun. Asa? Nandiyan. Nandiyan cave. Cave, like cave. Oo. Cave sa nag-speed mo din. Wala gindot ako sa picture ba? We serve seafood. We serve seafood. Kung wala Gusto mga hindi na isa ang kita. sabi na ko, diri di ay. Mayong hapon. Taga diri mo te? Ay, naglaag lang. Ano lahat taga saan mo? Sa Davao, Bunawan. Ah. Ulahan? To, may kaduol rang biyahe ninyo no. Tamo din mo gikan. Pareha pod ta Davao. Naabot ra gid mi diri ah. Good. Mo din yung bituing marikit may no. Bituing marikit. Oops. Ah, diha tayo mo na kasagaran nga makita sa picture. Abi na ko blahi. Main. Kasi pare ito na. Mani nga baro no. Uy. Si asa ni sangin ni? Gid. Balik na sa
Uy, may hapon. Oops. Mano dead in lagi siya parang dagat na no. Uy. Oops. CR lang baro. Uy. Wah. Perting kawaw ang hangin mga kabaro, presko kay hangin. Uy. Ang gamit diri solar. Solar ang gamit diri sir. Uy. Mga kabaro, ang gamit diri tungod sa kalayo na kay dead-in na siya. Gagamitan nila solar mga kabaro no. Mga kabaro, tulo ka panel board mga kabaro. Dagko nga panel board siguro ato pud ani. Hi Nay. Maglagbog pa diri sir? Nadili na. Ilan mo ko sir? Upat. Lagbog ka na sir? Wait lang. Okay, lagi yan ito sir sa LGU Province. sa province no? Sa Davao Oriental. Yes, sir. Ah, okay. Wala pa to nasilip tong kuan nito sir no, itong nagkuba nga dala no. Kamusta lang to sir? Dugay na ko to sir? Ha? Dugay na to? Wala pa to nasilip nila. Mana ko to sir? Ano nila sir? Nagbalikan. Pumagipon lagi pa. Delikado lagi. Delikado sa mga tourist. Ako taga Oriental man ko. Delikado sa tourist ba? Oo. May madang sakyanan man yung kargado kabong bigay. Dito mo gani nga ang kuan bang ilalom niya buragi sige nagkutkut. Halo na ginagawa to sir? Mo tong kana ko nga. Dala sir katong karaan ni kasada na kanang shouldering. Ah. Mo ginay karaan ng kasada kita mo na may exercise lang Oh. Buang ano. Dapat na tumo pinahon ba no kaya ato ang number 1 magudi sa tourist spot ning kining Parola. Sige, salamat kayo ha. Maliguan na sir ka, maliguan. Mapasana all ka talaga ba? Okay, kamo na po. Sige, sige muna sa. Sisi main, mana day? Ano yung baro no? Primero sa bigay mo, lumi ko. Sa ere na naman sa akin ba yan? Ere ni compare ko ayo eh. May kasi Charlon, mapasulog. Ito, di ko gusto. Buhay na awayan ko siya. Nah, baro. Kabilaan na baro no, ang dagat. Dito ka. Oops. Nah, baro. Wow. Ano yan didiin sa mua mga kabaro no? Dari sa muang probinsya. Dari banda sa Gubjin ka mo ni ang didiin. Og makita mga kabaro no ang atong dagat. Wow! Grabe ka tinaw. Solid mga kabaro. Tinaw kaayo. Wala di gamay bisang hugaw mga kabaro no. Nya. Oops. Ang kuan ni no, ang kuan ni sa province mga kabaro no. Kining Cape San Agustin, Parola. Cave. Hoy. Ya. Ato na lagi din si Leron diri mga kabaro no. Ug unsa ni diri? Oops. Insane function. Kalasa ni. Ano sa gamit tayo dito? No? Kung di po kumukog CR, siguro ilisanan or CR niya sa una. Baro. Uy. Lamig yung hangin dito ba? Hapakon ka sa hangin. Oo na. Pero ang dalan, diba? Kabubun. Dali. Wala kabubun sa dalan. Dalan.
Oh, sakap ta. Ito pa to, si kuya oh. Nagpahangin. Oo. No, baro. Panel board solar ang ilang gamit. Oh. Sige. Sana. Sige. Ay, mas gwapo na yung mga George. Sige. Ana, ang gwapo. Kuhaan siya ka ng hindi siya blocking. Ito ba is mine? Tao ka, check. Okay. Ito ta? Ay, nagsabi na no? Main bagi mo ah. Ya, baro na wala ning edit mga kabaro no kay Ay? Totoo. Terus kuya. Tadi dito, agi tadi dito. Main. Province na nagpahimuan ni diri. Province. Oops. Uy. Oh, ini mga kabaro. Ano yung pinakataas? Mubo. Free day tamay tambayan da magabi. Ayun, saka. Oh. Nara ka na main? Waro. Oops. Lain abot sa taas, di ko katindog mo na ako. Nga naman? Lain kayo. Nga naman? Murag dala ka sa dagat mo. Oh, layusa to eh. Lain kayo. Excited doon eh. Kini. Kini siya. Sige. Hello. Ano yung akbaro no? Saka na yung akbaro no? Oops. Ding. Nahinay lang yung mga akbaro no? Kaya meron naman yung saka doon. Oops. Bintana. Ay, kinaga. Mabuka man siya, dito sa taga-tuks. Oh, dito sa tagas din. Wala pa makakinawag ka. Mamuli ang pinakataas ko, dito tas isang buko na to. Mabuo na ito to. Ano po kadri ah. Wow, tubang dagat. May! Magtaas-taas kini. Ha? Ato rin. Tanggalan sila itong pisma siguro. Kaya para nakawaro. Uy. Ako ito. Wow, grabe ka tinabuyag sa dagat. Nakawaro. May! Wow, wala no? Ang gwapo ka tino? Dagat ba? Katinaw. Hak.
lahi. Oh. Lahi na po ni bintana diri oh. Uy, kanindot. Ay, napuli siya kalay ka, James, eh. Lahi ka ha. Oops. Matag ko ano, matag floor siya yung mga kabaro. Nasa yung bintana. Wala mga kabaro. Kaya sa kapili ka mo tanaw. Woo! Kanindot sa dagat. Mga kalay ka, James, ito, Chiche. Mga kalay ka. Mga pagdara, mga kahani. Wala. Mga kawan. Mga kahani. Uy. Ano baro? Mabuti din sa aso mga baro. Wow! Woo! Sus, lula ka sa... Grabe, solid mga kabaro. Grabe. Wow! Woo! Grabe. Solid. Ah, kabaro. Pag nanakas taas mga kabaro, muni musog. Uy, lai. Manggunit ko para kong grounds tubig. Woo! Ano yung mga kabaro, no? Ito. Ito, did in. Eh. Hinay. Te, mura kag dirahon sa tubig tibak nakas taas. Grabe. Ito, mag-selfie ko rin na. Pwede. Isa lang ka-selfiehan, para isa. Pwede. Grabe. Ito, no? Puro Kasi naman ani tayo kuhan. dahil. Pero pwede ka na, ay, mo man nagkikuhan na dito rin, no? Ha? Madlo ka, palingkuran si Kuya May. Ano? Mura kag biraw dirahon sa tubig. Ay, nakaano man dali, no? Continue man, ano? Oh, continue. Hindi, pwede ba picture, no? Pwede man. Ato ipotong sa ni. Ha? Sige. Okay na, Sige, ato ipotong sa. Isa lang ka. Ya, agbaro no. Okay lang, che. Ay. Oo na, nako. Napa isa ka kuan sa mga kabaro no, kanang isa mga kabaro pero gamay mas taas ni diri mga kabaro nya kita kayo ang tanan no. Bukid nya. Ang ginagamit nila diri mga kabaro, panel board sa solar. Na mga kabaro. Murag pila sa naka panel board mga kabaro, siguro 30 ka panel board mga kabaro no. Ang solar ang gamit diri kay diri sa kalayo sa kabehas na nani mga kabaro. Layo na sa kuryente, di na maabot diri ang Dorico. Ano nga gihimo nila, solar ang gamit. Wow. Siguro mga kabaro no, kung ako nasa iyo panganang atbang Pacific Ocean na nila mga kabaro no. Wow. Palandungan. Palandong lang siguro ta. Kamo. Sige, sisa ta. Bye. Dito sa lagat. Ah. Okay. Yan ako kamay si Charles, ah. Hoy, musta mga kabaro no? Ikaw pa yung nagnaon mga kabaro no? Ikan sa taas. Grabe. Okay po mga kabaro, may konting ang kining area mga kabaro. Nabot na ko mga kabaro ko na ako. Misis ko akong bayaw. Siyempre tumuwi ni sa Oriental. Pag dali ka sa Gubjin banda mo na ang ginatumyan mga kabaro no? Paula. Morning nga in. Maraming salamat po sa kinukod mga kabaro. Mga naabot mo diri ha. Oh, tara man. Sabot ta. Oh. Yan yung mga kabaro. Oops. Grabe. Solid ang init mga kabaro. Dali tatay, sakat eh. Grabe. Sa kuya. Grabe. Huwag muna na ka dito, ma'am. Hindi ka maklaro, eh. Di all diri gamay.
Mga kabaro, no? Kapadayon nga punta sa itong vlog, mga kabaro, no? Oops! Kung kato pa ning diskubrihon dari mga kabaro, no? Kung sa pa yung mga ana. Kabaro. Lighthouse, mga kabaro, no? Ito kabuok. Yan, ay gamay. Picture lang gali mga kabaro. Sarang mga kabaro, no? Tanggalon ako ang Christmas, mga kabaro, no? Huwag atong naugo ning dagat, mga kabaro, no? Oops! Ang tanaw mga kabaro kung unsa jud katinaw ang tubig, kung pareha ba sa samal, mga kabaro, no? Ang katinaw. Oy. Na mga kabaro. Pwede po kadali mga kabaro, no? Kung siguro kalay overnight diri mga kabaro. Lami kay siguro diri na overnight, no? Nya lingkod ka diri. Lingkod ka diri. Atubang ka sa wow. Dagat mga kabaro, no? Tubangan ni mo na. Nya muna og sa silong mga kabaro. Ug akong susihon kung sa katinaw ang tubig mga kabaro, no? Uy. Mga kaling mga kabaro, pagatpatan. Pagatpat. Uy. Ano siya cave mga kabaro? No. Bosag. Uy. Dala ni si mga kabaro, napaingon sa ubos. Up. Murag mga bato siya mga kabaro, nga dagko mga kabaro, no? Nga dili sanay na naghagdanan mga kabaro, ikan dito ubos. Pwede na makaligo-ligo diri siguro mga kabaro. Or nay nagaligo diri ah. Uy, mayong hapon. Kumusta no? Dali mga kabaro. Wow. Oops. Tanaw na to dito mga higala dali mga kabaro, no? Oy. Oy mga kabaro. Bantay mas bato, oh, may go mo. Mga kabaro, no? Mga kabaro. Uy. Lamig hapak sa balod mga kabaro, no? Uy. Mga balala, mga bato mga kabaro, mga shell sa mga kabaro, no? Pinaw kan sa dito. Sa karon mga kabaro, ang itaw dalan mga kabaro na makasakata. Ay mga kabaro. Oops. Mga kabaro, wow. Grabe mga kabaro, solid ang gihimo sa kinayahan mga kabaro, no? Sa kanindot sa didin sa Davao Oriental mga kabaro, no? Og diri na ako potlo na akong vlog diri sa Parula mga kabaro, no? Og daghang salamat sa pagkuyog mga kabaro, og unta mga kabaro, no? Paki-follow and subscribe ko sa akong FB page o sa YouTube channel mga kabaro, no? Daghang salamat sa pagkuyog. See you next vlog.